Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 25 sa bulan sa Disyembre, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 18. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Inaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili inaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdan-ag diha sa kangitngit ug wala makabuntog niini sa kangitngit. Ang Dios nagpadala og usa ka tawo nga ginganlaghuan aron pagsaksi ngadto sa mga tao mahitungod sa maong kahayag aron ang tanan makadungog sa mensahe ug motuo. Si Juan dili mao ang kahayag apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Ang matuod nga kahayag mo anhi sa kalibutan aron ang tanan madan-agan sa kahayag. Ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan apan ang kalibutan wala muila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan apan wala sila modawat kaniya. Apan kadtong midawat og misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. Ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanamo, puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan mahitungod kaniya ug misinggit. Siya ang akong gipasabot sa akong pag-ingon. Siya nga muabot sunod kanako, labaw kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako matao. Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios, pinaagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuuran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak sa Dios nga pinangga kaayo sa amahan maoy nagpaila kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.